Okay, o ni aritas ato asad nga mga report sa dibata mo adtos unahan mga kasama kay matod pa di ay Uplan Balik Eskwela. No, diri sa may Banilad Elementary School ato ni hatagan og pagtagad sad mga sukindig paminaw kay kuan na day kanang balik eskwela na no kasamang ken o niya sa una kuan man na kanang di pa hingpit mo adto eskwelahan mang kuan man na nang manglimpyo, manggabot mig barsiko. Onya mo ba na kanang naang kanang manglimpyo kasamang ken mao baron ting limpyo na sa eskwelahan no kanang ingon aron mo na bitaw sa una nga inig pirmirong klase pirmirong adlaw sa klase ikaduha nga tus katulo di pa may eskwela kay kanang pagabuton og marsiko dito sa amos probinsya pahakuton og bato. Muna nga maestra wa man nang ron pag og naa palitag na mi eskwela ron na ay mo anhi tagaag nagkong grado sa patawon adto taon. So muna nga atoa nga mga ginikanan ron basta hapit na tigbalik sa klase onya padong na balik kasamangkin para in taon na ipalit og bagong uniform. Onya dunay mga mabalon ana gasto-gastohon sa mga bagong eskwela baligya intog ganang naang mungaan no nga sunoy baka ha. Uga naman galing okay lang ton tali binaog palitan imong amahan sugarol kasamang remark sugarol di man na mo sugot nga kanang naang katunto ang sunoy o katong hinuktan ibaligya ha. Katon na lang, ingon lang, ada katon lang tali mo dakpa, may baligya tos jangge. Okay, ato sang itsek si Radyoman Zain Gallardo kay nagasanbay na sa Pikas linya. Yes, Radyoman Zain, kumusta diha ang Uplan Balik Eskwela karong nga mga orasa? DYHP RMN Report. Radyoman Benji, live sa karon dinhi sa may Banilad Elementary School, particular dinhi sa ilahang sports complex. Diin gipahigayon ng ilahang opening program sa mga Benji diin na dinhi ang gatusan sa mga VECO employee kani mga kaning Visayan Electric ni employee at sa mga Benji diin ni volunteer sila nga mo apil aning maong kalihukan nga mao ang Uplan Balik Eskwela nga paghimuon dinhi sa maong eskwelahan. Sa pagkakaron bag-o lang gyud na human ang ilahang opening program diin gilangkuban pud kini sa OIC sa VECO sa ato ang mga magtutudlo sa DepEd nato kasamang Benji kung ato ang mga employee nga mga ni volunteer nga motabang sa dakong kalihukan sa maong eskwelahan diin ilang gipaambit usaba ang partnership sa Visayan Electric kasamang Benji sa maong eskwelahan ilabi na gyud sa Voices Foundation diin ang maong eskwelahan na nagpasalamat gyud sa strong partnership nila sukad pagyud sa una kasamang Benji nga halos sa mudaga nag-13 ka tuig na di ay ang ilang partnership kasamang Benji. Dindagan na pod ang mga na-donate ning maong stakeholder nila dinhi sa mga eskwelahan lakip ng mga hatag o building sa daycare, mga computer room, kasamang Benji, mga library. Gani ang electric, ang Visayan Electric, ang OIC nila, may paambit po sa iyahang pamahayag kaganihang dakwang iyahang pasalamat nga taud-taud na ang ilahang partnership diin nagkaligon gid kini kasamang Benji o na hinaot sila nga padayon gihapon ang ilahang partnership sa usag-usa diin ang ilahang tumong gid kasamang Benji nga maghatag og tabang sa mga estudyante og sa ilang eskwelahan ilabi na sa kanang mga kuryente kasamang Benji kaya matud pa ang ilahang goal gyud dili lang kay paghatag og better nga eskwelahan kundi mag-build pud sila o mga better nga estudyante kay ilahang pagtuo o ilahang
tumong gyud nga ka kanamatagan o bright future ang mga estudyante dinhi sa maong eskwelahan kasamang Benji nga bisan man kung sa uban gamay man nga pamaagi ang paghatag og kuryente sa mga eskwelahan para sa ilaha labi na gid sa Visayan Electric nakatabang sila ginagmay kasamang Benji dako na kayo ang ilahang kalipay o dako na kailang pasalamat pod kasamang Benji nga nakatabang pod sila sa paghatag o maayong kaugmaon sa mga estudyante dinhi sa Banilad Elementary School. Karon atong makita sa video kasamang Benji kay nahuman naman ang ilahang opening program diin nihatag og paambit ang mga magtutudlo nato sa ilang pamahayag sa ang head pod sa Visayan Electric. Karon naanana sila sa gawas nga bahin dinhi sa Banilad Elementary School. Makita nato nga nag-picture taking na ni kasamang Benji nga naang tibuok nga mga employee nga mo volunteer pod kasamang Benji nga motabang karong adlaw sa pagpanglimpyo kay atong naandan gid kasamang Benji nga kaning mag-plan na eskwela ta kasamang Benji kay tibukadlaw man gyud ta manghagbas. Hagbas gabot anang na nga mga bukot-bukot, mga sagbot nga. Nakaila ba kag sagbot nga bukot-bukot kasamang Benji? Daghan kay na kasamang Benji, daghan kay na. Mga sa mga suok dinhi kasamang Benji. Kanang na ang imuhang naigos kamera ay kuan man bukot-bukot man mga bukot-bukot nga dunay mga palad-palad kanang paragis palad-palad nas amo. Tanyang kuutonon karon dinhi sa eskwelahan kasamang Benji pangkuuton gid. Ayaw lang pod kanang pinili ra po kuuton. Ayaw lang tanan kay Benji gawas sa ato ang mga ni volunteer nga mga employee gikan sa Visayan Electric. Naputay nakita no nga pipila ka mga parents pod kasamang Benji nga murag sa atuwa kasamang Benji ang tawag ani magdagyaw. Dagyaw o dagyawan Dagyawan ni nila kasamang Benji kay mas mas dali baya ang trabaho kung daghan mo. Kung daghan ka sa mga Benji, mas mapadali ang trabaho, mas mapasayo og human. Ayaw lang og tapuka tong kuana. Kato mga marites ayaw lang tapuka kay wa poy agi mahimo. Dapat ginibuwag ka sa mga Benji kay nagsugod din sila kasamang Benji, padung na ni sila sa luyo. Sumao na ni, Mao na ni karon naamata sa atubangan gid sa Banilad Elementary School. Human naman sila sa ilahang opening program, human na po sila picture taking, karon ginihinay na po sila adto sa luyo nga bahin kay mas dako man ni ang area dito kasamang Benji sa luyo nga bahin. Magsugod din sila og panglimpyo mo na tagaan po dinig pagtagad, moatag lang po ta og dugang nga mga paghulagway ani kasamang Benji nya na po ta kung unsa pa ba ang ilahang mga kalihukan karong adlaw. Ninadiri ang ato ang mga magtutudlo po ang aktibo pod kaayo nga mitambong sa atong kalihukan kasamang Benji. Nadiri ang principal sa Banilad Elementary School kung pwede na to madungog pod ang iyang pamahayag bisag kadali lang. Ma'am, ayong buntag ma'am. Ma'am, sa DYHP RMN Cebu. Yeah. Congratulations ma'am sa inyong opening para sa kaning offline balik eskwela. Kumusta man ma'am? Actually, ma'am, kanang good. We are so happy good. We are so blessed sa Visayan Earth Company nga yung share gyud og dako kay sa Banilad Elementary School. Ang opening nato sa Brigada Eskwela is karon pa yung Monday, June 9, 2025, pero ang biko kay di man sila kay trabaho man sila, so mo na nga nagdarang tao karong Sabado unya. So happy gyud nga daghan kay sila og share sa eskwelahan para ma-ready na ang eskwelahan para sa opening this coming June 16. Unya magpintal na sila ma'am, nya na-repair na sa nila ang opisina, which is super blessed ang Banilad nga nasa sila ug ang uban na mga stakeholder coming sa Monday pohon usa sa big event kay magkaraban sa ni pohon ma'am. So far ma'am tibok adlaw gyud ni karon sila pag tinabangay din. Yes ma'am, tibok adlaw gyud na sila unya kanang we are blessed nga 100 din sa kabuok. Ubay gyud ma'am. Yes. Sa padali gyud ato ang trabaho. Yes, so nice kay ma'am. Mas magaan kay daghan matang mutabang. Happy kay min. Salamat jud kayo. Para nimo ma'am isip inahan sa maong tungaan na dinhi sa Banilad Elementary School. Unsay mo ang gusto nga isulti ma'am
Na ba kay gusto isulti pasalamat? Oh, una sa tanan, kanang nihangyo ko sa mga ginikanan sad nga karong Monday, June 9, 2025, magkaraban man ta alas 7 sa buntag, manguyog ta o mag-launching ta diri sa eskwelahan. O, yan, magpasalamat ko sa tanan nga mga nihatag na mong donation since last year nga niabot ko September 2024 niabot ko diri sa Banilad ma'am as a school head. Nga hangtod karon ma'am, grabe walay puas nga nihatag ang mga donation like the Maria Luisa homeowners, ang USC San Carlos, ang FENMA, daghan pa kay ma'am na mga Korean schools, daghan kay mga stakeholders nga nihatag sa Banilad, which is we are so blessed, and daghang salamat sa tanan ma'am. And also the DYHP nga niya karon, daghang salamat kanimo ma'am. Yes. Salamat kayo ma'am Vivian and congratulations ma'am. Yes. Salamat kayo ma'am sa paghatag og gigayon. Radyo man Jane, unya kumusta man ilahang mga classrooms diha? Wala magkuwang? Kumusta inyong classroom, ma'am? Actually, ma'am, kanang ang among yung mga classrooms, before ni nag-start ang brigada, sabi ko, gihanay na dyan na siya, ma'am, para dili siya magkulang. So, hanay na ang tanan, ma'am, and ang meeting man ko sa mga teachers from June 4, pre-preparation sa brigada eskwela and pre-opening of the classes. So, hanay na siya, ready na tanan niya. And ika-June 9, makita na sa mga bata ang ilahang mga names, kay makita na kung sa ilang mga teachers. Gi-prepare na namo tanan, ma'am. We are really ready na yun for the opening, ma'am. So, wala ra mo nagkuwang sa classroom? Alois, Ginoo, ma'am, wala ra kay nahanay na namo ang tanan. Oo. Kasamang 20, na kay Dugang Pangutana. Okay na, no? Kasaman Jane, salamat ni Ma'am Vivian. O niya, basi na mga ginikanan diha nga kanang nangatuang mapangutanon na kasamang Jane, kay kanang naang higayo na nga naa na ka diha. Yes, kasamang Benji. Salamat kay Ma'am Vivian. Naabot tayo sa ginikanan. Usa ka ginikanan nga nasa estudyante dinhi sa Banilad Elementary. Unsa maihang kuan? Ay, Ma'am Juliet. Unsay grado si mga bata ma? Grade 5 o grade 3? Grade 5 o grade 3. Grade 5 o grade 3. Dinhi sa ilahang kalihukan. Oo. Nasa ka sa tika sa linya, ma'am, si kasamang Benji Tanglian sa DYHP, Araman Cebu, ma'am. Ma'am, ayong may buntag, ma'am, kisa to'y pangalan gani, ma'am, nimo? Juliet Coli. Si Ma'am Juliet, Ma'am Juliet, no, live daron sa DYHP o sa IFM. No, kanang Ma'am Juliet, imong anak kay grade 3 pa man o grade 5, so grade 5, grade 6, dayon mo grade 7, grade 8, mo dugay pa kaayo, no, moabot og junior high school o senior high school. Grade 7, sir, karong tuiga. Anak kay mo grade 7? Duha. Duha ka buok, So kaning niya grade 7, ano ba, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, o niya usa pa mo senior high. Unsa may imuhang reaksyon ani karong giingon ni Senior Senador, Senior Senador naman kanang Senador Jinggoy Estrada nga kung mahimo tangtangon lang nini ang senior high school. Unsa may imuhang reaksyon ani nga kanang senior high school tangtangon na lang para ang mga bata inighuman og grade 10 modritso na og kanang naang college? Unsay mo hang opinion, ma'am, nga nay gitaho oron nga tangtango na lang ang senior high para nimo unsa man imong masultian? Malipay sad ko nga ing anak kay para murag basbasan sa among na-diretso na siya og kakuan ba. Dito na lang og college. Oo. Pero wa ko nahibalan og mo-diretso og college. Pero para sa imo kay opihan rasad ka. Tangtangon. Mo ang senior high. Okay rasad ko. Nga naman, ma'am. Para murag madali, murag mainat tungod sa iya mahumay. Madali mo kumaton ikakuan. Pero sa okay rasad sa imo nga di ayo pumatangtang. Iya man gamok imong estudyante, ma'am. Upat. Pero dili po ko kuan nga ingana bito ko. Dili man siya makaibalong. Diretso lang siya og college. So kinahanglan di lang siguro Di lang sa nato. Di lang sa tangtangon. Di man kabalo ko diretso og college. Unsa pasabot ang dili kay balo? O kuan na lang asa man gyud ka mo oyon or dili? Di good mo oyon nga kwaon ng senior high. Dili ka. Di sila makabalo ko diretso sila og college. So dili lang ka mo oyon nga tangtangon. Dili lang ka mo oyon. Dili jud ko mo oyon kung tangtangon nila. Kay paminaw ni mo murag tuwang pa ang ilahang kanang nahibal nga ana
Usa ni siya sa mga ginikanan nga na mo apil karon dinhi sa ilang kalihukan, ma'am. Oh, apil ko, ma'am. Ibok adlaw di ka dinhi. Ibok adlaw. Tulong mi ka buok diri nga parent ka na diri. Mga mutabang po sa kalihukan. Salamat kayo, Ma'am Judith. Ma'am Judith, ma'am, no? Salamat kayo. Juliet. Salamat ka. Juliet. Juliet. Salamat kayo, Ma'am Juliet. Usa ni siya sa mga ginikanan na nga naay estudyante din sa Banilad Elementary School kasamang Benji nga naa po diri nga mo kuan pod motabang pod sa kalihukan para sa ilahang uplan balik eskwela karon kay nagsugod na og panglimpyo ang katong mga empleyado sa Visayan Electric kasamang Benji atong makita kung maklaro sa atong video na ginayhinay na ni sila ga panilhig sa tugkaran ning ilahang tungaan kasamang Benji niya ato pong nahibawan nga magpintal po diay ni karon sila kasamang Benji sa kaning kinahanglang pintalan nga mga classrooms po niya. So kani mga pintal ara jumanjin ilahan sa Veco ni. Di donate nila kasamang Benji. Daghan po ang nang donate kasamang Benji mo nang naapod sila mga magamit pod. Nya atong naibawan kaganiha nga so far ang ilang classrooms ready na pod kasamang Benji. Nya andam na pod sila para sa karong abre klase kasamang Benji. Karon naa diri ang ilahang ang katong OIC pero di ko pa na kay istorya kasamang Benji. Karon taud-taud kay tagaan po natong pagtagad kung sa pod ang iyahang masulti pod sa kalihukan nila karon kasamang Benji. Pero so far atong makita din. Pero si Kwan dia ara jumanjin ni naaba ni attend ba si Ma'am Judith na katong sa Abuites ni apel ba sa diag panilig sa jaron dia? Karon wala pa nato makita pero kaganihan ni ana siya nato kasamang Benji nga naa siya karon na ato pa ning pangitaon kung asa sa dapit karon dinhi kasamang Benji pero napahibaw sila kanato nga apil siya kasamang Benji sa maong kalihukan. So kanini ang nasa so sige karon tawtod ato ang pangitaon toron karon tawtod pero kanini ang ubang nanilhig unsa man ni mga ginikanan po ni kaning sa kanini sila mga ginikanan mauni ang mga empleyado sa Visayan Electric kasamang Benji. Pero naa sila mga estudyante sa unsa man sila sa high school o wala? Wala sila yung mga estudyante kasamang Benji. Bali marag ni volunteers lang sila nga motabang kasamang Benji pero sakop ni sila sa Visayan Electric which is stakeholder sa maong eskwelahan. Okay, kuan man kana nagkaganiha si Ma'am Juliet atong gipangutana kabahin atong pabor ba siya nga tangtangon ang senior high school or ipadayon. So una nin tubag ningom sa ganiha god nga kanang naang uyon siya nga tangtangon murag pagka kuan pagka dugay-dugay murag pog ihang gibako ina nga supak siya nga tangtangon. Basig natin mga laing mapangutan-an dang uban nga mga kuansad, uban nga maginikanan or kaning bisan o kaning ni ang mga trabahante sa Veco namsa ni sila mga anak ng eskwela unsa po ilahang mga baruganan kay ang uban pod mingon mga uyon sila nga tangtangon kay labi na to makaigsunan na to nga mga kabos gyud kay matod palisod na pagpa-eskwela lagi tungod garon kay mahal ng palitonon pero ang uban sad uyon. Na sila diri mangutana ta diri kasamang Benji kung kinsay mga naay estudyante. Ma'am, kanang kinsay kaila ninyo diri kauban ninyo ma'am nga naay estudyante nga nag-eskwela diri or naay estudyante nga anak. Sir, arita ni sir. Arita ni sir kasamang Benji. Arita. Kani. Kailangan po ni sila na diri kasamang Benji pero tawtanon daw nato kung unsa ang ilang habig po abang na kasamang Benji. Unsa man sila pabor ba sila or dili? Ana la. Sir, good morning sir. Kanang sa DYHP live ta karon sa DYHP RMN Cebu sir kanang nalang may pangutana na kay estudyante sir. Na pila ka mo kay mga estudyante? Duha mga unsa naman mga grado sir? High school na? Senior high. Senior high. Nasa senior high kasamang Benji, sir. Unsa man ang imo ang habianing gikataho nga pwedeng tangtangon ang senior high. Unsa man ang imong habig ani sir? Uyon ba ka or dili nya? Ngano man ka sir? Siguro uyon kay makaminos man na siya og kanang gasto sa mga ginikanan. Uyon ka kay para minos.
kay makaminus mo sa gasto. Yes. Kay ang senior high, sir, makadugang man og duha ka tuig. So para nimo uyon ka para makaminus sa gasto sa eskwelahan. Unsay pangalan to, sir? Stefan. Stefan? Stefan, kasamang budget na kay dugang pangutana kasamang budget? Okay na to. Kasamang Jen, kasi kasamang Kinsig. Tutok nga ko. Pero kanang nang at least siya, basi nagkato si ma'am ganiha, basi gula lang kayo to siya nakakuansad. Pero basi og yang pasabot mga tangtangon tibok high school. Dagoy to ka ma'am, pero si sir ni uyon siya nga ang high school. Unang high school, senior high school, mo man ang junior high school o kanang na ang senior high school, no? Mo man ang kanang appeal sa Kito 12. So kanang Kito 10, mo na ang kanang na ang sa kuan kanang na ang unsay tawag na. Pero si Idol Boy kay karon taw ato apon ning kuanon ron kay gawas na event sa IFM, kanang na ang sa kuan sab kanang na ang senior high murag wala naman in appeal na si kuan Idol Boy kay senior high o na ikaw ang katapusan naka-appeal sa ikaw may pilmero nga kanang na ang ka-appeal sa kuan senior high. Pero wala na naka-appeal. Ikaw kuan ang kuan ikaw Radyo Man Jay nakaabot pa ba ka senior high? Nakaabot ko kasamang Benji. Murag katulo man siguro mi. Ikatulo mo. Kanang na ang sapag. Sukad niya gi-implement ang senior high ikatulo ka. Nga batch. Ikatulo mi nga batch kasamang Benji. So senior high. Which is para sa ako, okay raman pod kasamang Benji kay dili man po nato no nga maingon ma-blame po ang uban kasamang Benji nga muuyon sila nga tangtangon tungod kay makamenos kay tungod po nakapuno man gyud siya kasamang Benji kay duha gud ka tuig ang napuno sa imong pag-eskwela. Pero para nako nga nakaagi jud og senior high kasamang Benji, medyo uyon gud ko nga naa. Medyo yun jud ko nga ana kasamang Benji kaya dako man pud gid siya og tabang na mo isip nga mga magtutungha nga ni kanay ni kuan pod kanang ganahan pod nga mas mahasa pa og mas maandam pa sa realidad nga among atubangon pod pohon kasamang Benji. Manang uyon pod ko nga napoy senior high. So far kasamang Benji, tagaan po tinig dugang pagtagad ang kalihukan din sa maong tungaan din sa Banilad Elementary School. Makitungod ani ilahang uplan balik eskwela, di nagsugod na ni sila kasamang Benji og panglimpyo din sa maong eskwelahan niya. Ato po dro nga pangitawon si Ma'am Judith kasamang Benji para po makuhaan po na to sa iyahang habig kung kumusta po ang kaning maong kalihukan. So kanala sa pagkakaroon maghatag lang og update taod-taod kasamang Benji. Kauban ako sa atong RMN Patrol atong Speed Pilot Radyoman Chelsea Sumampong. So ako sa banginyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tatak RMN.